Himpalit nga akong kapika sa ilong og hol nga kaning manok. Kanis ladri mga bayot og naagi na sila pang display sa city mga bayot. Naagi naka-label mga bayot og kanus nila nagi-display og kanus apod taman mga bayot og ang presyo. Kani usa ka bukmanok mga bayot og tuwang i-convert sa tuwang kwarta nga piso mga bayot. Kabat mo ni 1,000 ka pinong. Hi, hello, may buntag mingon tuming hapon yung tanandra mga bayot kung asam nung himutang. May paglantaw na pod karon sa kong video. Bita-bita mo nang nakaingon ko mga bayot og mopalit-palit gani rig sudan mga bayot. Di na lang gyud i-convert sa piso mga bayot kay makaingon na lang ka o makahuna-huna na lang ka mga bayot og nabay baligya ani nga balhibo kay balhibo na lang ako ang latan. Naman po mga manok dinhi mga bayot nga katong mga boiler mga bayot nya. Katong mga manok po mga bayot nga dugay na sa freezer ba nga gibutang mga bayot nya inigkaon nimo mga bayot mura ra man po kagakaon og gapas. Kay feels ako ang kababaan mga bayot murag wa na gyud lasa kay nakatilaw man po ko kani adto mga bayot. Atong hinaadto mi sa kuwang bayaw nga babaye ba mga bayot ga barbecue sila mga bayot o karaan gyud kayo nga pagkamanok mga bayot ta. Unya pagtilaw na ko mga bayot ang lasa mga bayot naraman po sa ibabaw mga bayot dito sa kailaluman mga bayot ang lasa mga bayot mura ra man po kagakaon og gapas. Pero hingkaon-kaon na yung silingan nato mga bayot gumikan kay di man ta arte dinhi mga bayot gawas og wa na gyud taon o di na gyud masulod sa ako ang padudlanan mga bayot magbalibad o magpanglingo gyud yung silingan ana. Unya wa pa gyud luto-luto kaniadto mga bayot ang gipartner mga bayot pan mga bayot nya nakaingon ko sing kagalingon o baypay kape way gibutang aning sa lamesa murag mabusog-busog pa ko pero og magkaon ko kaniadto mga bayot pan og kanang ila ang kalanon mga bayot kanang mga karni-karni mga bayot murag hawang kay ako ang padudlanan mga bayot kay di gyud ko mabusog. Pero karon mga bayot masipag mga sagbot ra ning ibutang sa lamesa mga bayot butangan og tubig mga bayot aw makapandug abdayon ko ay kay di magarte-arte dinhi mga bayot sa motang moadto ka sa mga birthday mga bayot wa gyud taon madisto pag request ka dinhag dungagi ko ninha murag dako gyud pug ayo ako ang nawong ana mga bayot og murag baga ra akong nawong ana mga bayot ba manang og unsa ibutang sa lamesa mga bayot og mag birthday na mga bayot muhaon ko mga bayot pero hindi po taing og arte ba gibutangan na ako nag turmeric powder durog nga paminta kay mora ni ako ang ihapulas-hapulas aning ako ang giresipe karong mga adlaw. Kaniadto mga bayot sigon pa sa akong gistorya nyo kaniadto og magluto na ako makagupa kaniadto mga bayot kan maniid man ko. Akong ugangan magluto ani kaniadto mga bayot kanang iya prito-pritohon ba mga bayot unya nahibong kay ko mga bayot kay di niya timplahan daan og magluto. Anha na nila timplahan mga bayot og dira na sa plato hiyawom na sa baba. Mao nang naka-realize ko mga bayot bantog lang ako makagupa di ganahan og karni-karni mga bayot ngay nani mga karning manok mga bayot bagumikan kay di man pula masalasado og magluto-luto sila atong nakaluto jud ko mga bayot og adobong manok aw ang plato murag gitilaan. Dito nagsugod ang ako ang skills kunuhay mga bayot ng pagluto-luto no. Walay tanglad og sangig diri mga bayot og unsa inyo nakita din ha mga bayot mo ni akong ipangsuksok dito sa ako ang giluto-luto mga bayot. Apil sine silang lengguwahe mga bayot pero sa amo mga bayot og dinili mo ito mo nagikaingon og orange gyud ni. Akong gisnes og katulo mga bayot aron ang kanang iya ang tubig-tubig mga bayot mo suhop-suhop yun sa kapanitan o sa kaunuran sa manok. Bisag walay hagunoy diri og kugon mga bayot basta maayo lang ka maglantaw-lantaw kung say angay ipasok mga bayot o ipasok ta na dira di na maangay problema mga bayot o kaniadto mga bayot ang inyong silingan mga bayot kay balor gyud taon mo lang taog maglitsyon-litsyon mga bayot og kanang karning bako mga bayot karning baboy karning kabayo mga bayot litsunon mga bayot diri mga bayot galitsyon ang inyong silingan mga bayot og karning manok kaning karnihang manok mga bayot kay native magyud ni sigon pa sa akong kapika sa ilong mga bayot kay lahi magyud pon og porma atong boiler mga bayot no labi gid unta kay ni mga bayot og ako ning tinibok-on unya og ako ning tinibok-on ako man poy maghigop-higop og sabaw samot ang maglatalata ko diri karning baka mga bayot magluto-luto kog isda mga bayot dinas la mohigop anang sabaw oy imbis ka nang sabaw lami-lami ihigopon mga bayot kay lubog-lubog hinoong dito diretso sa grilage maskin pag ikapuhi na sila mga bayot kurog na ilang tinay sa kabugnaw di na sila mohigop og sabaw-sabaw anang karne-karne mga bayot sa mutag walay mga kumpay-kumpay nga isagol. Pero magamagama na ganig so pangako ang ugangan mga bayot dito na sila mo artsada og higop-higop mga bayot pero talagsa ra kay mga bayot mailay sa isa ka tuig mga bayot og kaduha na sila mo kaon na ng lugaw-lugaw o kanang soup nila dinhi nga kolor ni gatas. Aron dinhi mga tagak ni nga ko ang ipangpasok dinha mga bayot no. Ako ning ipatambid ning iya ang kapaahan dinhi aron ni mga tagak nang ako ang ipangpasok. Wa magud pugod dinhi o ipangtahi bitaw mga bayot atong magtahi bitaw kag sako mga bayot sa muntag mag-insak og kupras mga bayot o mais mga bayot nga ikarya dahon mga bayot wa ko dinha ana mga bayot. Pero dita nga mabalhaka kay naman po koy 5 pesos nga utok mga bayot akong gigamit ba. Ready na ni mga bayot parang ako na ning ibutang dinhi sa landahan mga bayot no. Dinhi mga bayot magluto-luto ka mga bayot convenient gyud kaayo mga bayot di ka magkatakuling. Og di lang na mo pidok ng kuryente mga bayot kanang imong gilanda mga bayot o di ka abtag usa ka bulan mga bayot maluto gini oy high tech ni diri mga bayot ako rang gipay nanay ning iya ang siga mga bayot kainiton sa sulod ba kanito sa mong kabukiran mga bayot wa gyud mi timer og magluto-luto mga bayot may hibawa na namo nagmaluto na mga bayot kay nanimaho na gumikan kay wa man pud may wood clock kaniadto wa pud may relo mga bayot magbasi ra mi kaniadto mga bayot og oras-oras mga bayot og muhatag nag-oras ng radyo abtag isa ka bulan mga bayot mo na ni mga bayot usa ka oras ako ning giluto mga bayot ha crispy na ning ako ang gigamagama diring kalanon mga bayot kinsa may magdaho man nga kaniadto puti-puti man ni karon dalag-dalag naman ni so dire ra taman akong wara-wara mga bayot kay naluto na ni ako ang crispy dinhi nga gi-oven nga manok.